Usa ka balaan nga reseta. 2 Tesalonica, Kapitulo 1, versikulo 12. Aron ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pagahimayaon diha kaninyo, ug kamo diha kaniya, sumala sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Daghan ang nangandoy nga motubo diha sa grasya, sila nagampo mahitungod sa butang, ug natingalang ang ilang mga pag-ampo wala gitubag. Ang agalon mihatag kanila og usa ka buhat nga buhaton diin sila motubo. Unsa ang bili sa pag-ampo sa dihang gikinahanglan ang trabaho? Ang pangutana mao, sila ba nagtinguha sa pagluwas sa mga kalag nga alang kang kinsa si Kristo namatay? Ang espirituhanong pagtubo nagdepende sa paghatag sa uban sa kahayag nga gihatag sa Dios kanimo. Kamo kinahanglan nga mobutang sa inyong labing maayo nga mga hunahuna diha sa aktibong paghago sa pagbuhat og maayo, ug kaayuhan lamang diha sa inyong pamilya, sa inyong simbahan ug sa inyong kasilinganan. Sa dapit sa nagatubo nga kabalaka, uban sa hunahuna nga ikaw wala motubo diha sa grasya, buhata lamang ang matag katungdanan nga gipresentar sa iyang kaugalingon. Dada ang palasanon sa mga kalag sa imong kasing-kasing, ug sa matag mahuna-hunaan nga paagi, tinguhaa ang pagluwas sa nawala. Magmapination, magmatinahuron, magmaluluyon, pagsulti uban ang pagkamapailubon, mahitungod sa bulahan nga paglaom. Paghisgot sa gugma ni Jesus, isulti ang iyang kaayo, ang iyang kaluoy, ug ang iyang pagkamatarong, ug hunong sa pagkabalaka kung ikaw nagtubo o wala. Ang mga tanom wala motubo, pinaagi sa bisan unsa nga mahuna-hunaan nga paningkamot. Ang tanom wala mabalaka mahitungod sa pagtubo niini, kini motubo lamang ubos sa pagdumala sa Dios. Kung atong ipahinungod ang kasing-kasing ug hunahuna ngadto sa pag-alagad sa Dios, pagbuhat sa buluhaton nga iyang ipabuhat kanato, ug maglakaw sa mga tunob ni Jesus, ang atong mga kasing-kasing mahimong sagradong mga alpa. Ang matag kwerdas niini magapadala og pagdayig ug pagpasalamat ngadto sa kordero nga gipadala sa Dios aron sa pagkuha sa mga sala sa kalibutan. Ang Ginoong Jesus mao ang atong kusog ug kalipay, ang dakong balay tipiganan diin sa matag higayon ang mga tawo makakuha og kusog. Samtang magtuon kita kaniya, maghisgot mahitungod kaniya, kita mahimong mas makakita kaniya. Samtang atong pahimuslan ang iyang grasya ug makadawat sa mga panalangin nga iyang gihatag kanato, aduna kitay ikatabang sa uban. Puno sa pasalamat, atong ipaambit ngadto sa uban ang mga panalangin nga walay bayad nga gihatag kanato. Sa ingon nga pagdawat ug paghatag, kita motubo sa grasya.